Mga Igsuon, mayong adlaw ninyong tanan. For today's vlog mga Igsuon, I am going to give you an update of our very own CCLEX bridge. Kay nakadungog ko nga 19 nakabok ang stay cables nga na-installer. Tara, kung atong paspasan ni, aron maabot din ta.
mga igsuon diha di ay sa tuo sa ubos. Grabe ang ilahang trabaho diha. Maunang sa sunod na tong update muanha ko sa ubos aron maipakita na ko ninyo ang ilahang pinaspasay nga trabaho aron lang nga mahuman ning CCLEX bridge.